Jerry Maruhom Jr. Hi, Je. Good afternoon and welcome to the XMU FM. Hello, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you for the invitation po. Yes. Imo sa nga shout out, greetings. Sige, Je. Sige, ay shout out dahil sa ako mga mga barkada sa ako ang sa second year ng BS Food Tech and also sa mga sa org sa PAF Sigma and also and sa SSC and to my gipanguyaban. Wow. O, gipanguyaban pa lang. Gipanguyaban. Bago pa ko niya gisugtan ng nguyab, ma'am. Okay. So, nananghid pag yun ay ka. Oo. Like, how long ka nananghid? And not too long, mga 3 weeks at or 2 weeks ko nag-wait sa iyang kuan and then I asked him out on a date tong tong Feb 14 nakikisabay sa kuan trend mo to. Yes. I asked him out on a date sa kuan sa Malaybalay. Then Nisugot siya. hesitant pa kay ko mo ask bas hindi pa siya ready and such. And then mo to ningyas siya. Wow. So, meaning, memorable ang imuhang Valentine's Day celebration. First time pud ko to, ma'am, nga like mag-ask out on a date. As Kay in. murag ko na lang for 20 years na kong Existence. sa world kay murag wala pa ko ka-try og mauyab. You mean na I love life? Oo. Ay naman nakauyab man, ma'am, pero like dili gid siya magdugay. Karon this time, ikaw yun ang nag-effort. Yes, ma'am. Dapat February ta ka gi-interview. Unsa man ni? Kuan ka nang dili siya timely kay March. Okay, anyway, sige. Alas 4:08 na. Kinsa di ay tuod ipahibalo sa amoa or i-describe ang imong self. Kinsa si Jerry? Oh my God. Si Jerry, ma'am, kay kuan siya, very independent guy and also more siya independent, di ka siya gasalig sa uban, murag kuan niya siya, murag yung ginabuhat perminti kay I can do this all by myself, yung murag di ka siya gaasog help, yung and then kuan siya, family oriented nga pagkatao, kuan family first as well, yung gyud. And isa po lang kuan style ako is jolly person. Yung kay murag every time kay murag di nila mapansin nga ako'y problem kaya kuan kay ko. Kay sige kag katawa? Yeah, people go lucky nga nga pagka-atake, ma'am. Wala to. Sige, taga-asa tuod ka, Je? Kuan ko, ma'am, taga Marawi City gid ko, like originally. As in? Yes, born and raised dito. In Marawi? And Yes po. Sige daw. Ngano originally? Meaning? Dito ko panganak. Dito ka gipanganak? Dito po ko ni Dako Dako din pagka 2012 balhin mi diri sa Bukidnon, which is ako ang mama taga diri. Okay. Then moto somewhere in Pangantukan, specifically sa Kimanait ana dayon murag nagka-problem naman pud mi financially kay murag kalisod gid mi motong murag ning unag balik ako ang father didto and then 1 year after ning sunod ako ang kuya. Then 2 years after na po ning sunod akong mama. Then during pandemic kami din mga siblings ning sunod dito. Ikapila ka? Ikaupat ko, ma'am. Uno mi maigsoon. Igunsa ni mo si Jalima? Okay lang, ma'am. Ay actually kidi kay ko kuan sa father's side. Like wala ko'y hanaw sa mga I guess si Jalima is also from that place, Pangantukan? Jalima Maruhom? Oo. Achiever na siya actually. Mailhan gid nimo mailhan during her days diri sa CMU. Dili ko kuan gyud, ma'am. Pero never ba wala ba'y naka-ask nimo igunsa nimo si Jalima diri sa CMU? Nay nag-ask, ma'am, pero makumaingon kay wala ko kabalo. Kay wala og ko kabalo pod. Ingon na. Si Jalima yata ang I don't know SSC or USCO president during her time. But that was in 2017, 2016, dapita. Ay, napamiyana diri. Kinon pamiyana. Very achiever. I don't know si Jalima og naa pa ba siya sa US karon kay nagkuan man to siya kanang internship mga program. Oo. Then she graduated, I guess, cum laude or magna in CMU. By the way, shout out to Jalima. I thought nga related or magulang nimo siya. Dili, ma'am. Wala ko kabalo gid, ma'am. Sige, so ikaupat ka out of 6. 6. Ang imong mga magulang are also from CMU na nag-graduate or ikaduha na mo, ma'am, kay ang pinakamagulangan kay wala siya ning graduate, wala siya ka mag-eskwela. Ang ikaduha kay
alumnus dere. Sa CMU. Yes po. Then gamasteral po siya karon dere sa CMU. Sa aha nga college. CBM. Kinsa nga maruhom? Joyd Kenneth. Ah, okay, lalaki. Yes po. Isa rin babae sa mo actually, ma'am. Akong ate. Imong ate nga gisundan nimo. ako. Oh, Nasa MSU karon nga eskwela. Marawi. Yes po. MSU Marawi. Kuan siya, third year, Ansay. Wow. Sige daw, why CMU, Jerry? You are from Marawi, Marawi. man di ay. Unay nakaikas inara si mong tugaran ang Naragid, MSU ma'am, Marawi. like, inside campus, lagi ko nakapuyo actually. Sa Kaya ang imo MSU. parents are working there? Yes. More sila, Unsa- same country sa CMU kay under sila sa GSO. I see. Yes. Then why CMU? Kuan ma'am, why CMU? First, ko yung ginawa plan is VetMed. Like, from the beginning pa lang, from elementary. Kay inspired ko sa akong tito as well. Nga nag-graduate po direct VetMed. More Also Amaruhom? Dili ma'am, Ramos. Ah, Ramos. Igsuon sa ako ang mama. Mm. Yes po mo to. Na-inspire ko sa iya nga mag-VetMed ko. Nya kay kuan man, during enrollment, dili ko madawat tungod sa ko ang strand. Mm. Kay gikan ko sa ICT. Mm. Mo to nga murag inanghangyo pa ko ayo dala sa VetMed nga like unta makuha basta na balik chance na kapila ko sig balik-balik diri nya kay wala naman jud Nga nung wala chance kay? tungod sa akong strand ma'am di ko nila dawaton O sa strand di mo sa high school? ICT. Ah, that's why. Oo, nya strict sila As when it comes to in? strand. Kay diretso na mo sila org chem. Wala na sila college chem mo tong murag big impact pod gyud ang senior high. And mayra po dahil wala ko nag-VetMed ma'am kay murag lisod jud kay siya. Kada kaya ko kailangan nga tagak third year pa lang mo tong murag nagdi na lang jud okay ra di ko sa food tech murag na so far na love ram po ang food tech man. And second choice po gyud ako siya ma'am kay kuan na siya sa ko ang mama. Pero sige, going back to CMU, tungod kay VetMed, wala VetMed dahil yun. VetMed sa Marawi. Wala ma'am, ansay lang na dito. Pero kinsa naka-introduce nimo nga there is a CMU nga school? Kuan pa lang ma'am, elementary pa lang ko kay ako ang kuya o ako mang kasilingan kay murag halos sa ga-take sila entrance exam dire. Mm. Nya wala sila na palaran nga makapasar kay lisod lagi daw ang board You mean ang imo entrance mga exam. magulang? Mga igagaw ma'am. Cousins. Murag wala sila na palad kay lisod lagi daw ang entrance exam. Nya mo to nga murag partly gid sa ko ang plan gyud ko nga hindi mag-college ko kay kuan it's either Ateneo or kuan gyud CMU. Mo to nga murag wala man ko gi palaran sa admo kay wala na ko nakuha ang full scholar. Mo to nga kung mag kuan ko mag CMU na lang Unsa nga ko. scholarship? Sa kuan ma'am sa Ateneo. Dili ano ko sure ma'am ayon sa kuan na to nga scholarship kay ang na-offer lang man sa ko ato kay 80%. Unya knowing sa ako ang program man ako ito nga psychology kay murag kuan kay siya. Dako gi kay siya og tuition fee. Mo to nga murag wala na lang ako gi-take risk. And then pag kuan na to after na ko nga na murag wala nagi-quit chance sa Ateneo mo to ning kuan ko diri sa MU. Pero ang kuan gid na ma'am kay murag grabe gid ako ang danas ana nga sugtan ko ni mama ug ni papa. Para lang mag-CMU ka, nga naman. Di sila gusto nga laging walayo ko ma'am kay masakiton pug ko ana isa sa reason. Unsa nga masakiton? Like usay mo kay makuyapan ko over fatigue may ngunan na usay kay maglugos og ginawa ana. Because of Usually ma'am kay stress nga na. stress-related. Moto pero so far karon ma'am kay wala naman hinuon siya nga ka-atake. And then ato ma'am mo to nga grabe lang ko panghangyo gid nila nga mag CMU ko VetMed. Nisugot sila nga VetMed pero dapat kay VetMed ako makuha. Oh. Moto nga Lord unta Tungod kay na kay reason lagi. Oo, na koy diba? reason niya. Moto ni nagita pag ano to kay pag adto nako diri nga manghangyo nga makuha lagi ko. Kuan, wala man jud pagka third or fourth try na ko nga balik, wala naman jud. Ninggawas ko sa college sa VetMed ni Hilak. Then may galik ako may gagaw. Giapas ko. Then ningutan din siya unsa ang second choice. Ayun ko nga food tech ang naa diri. Siya dali adto ta og CHE. May galik ang CHE kay napay available nga slot for food tech. After that, nanawag kong mama, nga ma, wag ko na ko sa VetMed, mag-food tech na lang ko. Wala ko niya gisugtan ni papauli ko niya. Daw be? Pagkaugma to, ma'am, ni uli din ko agad-agad og Marawi. As in. Oh, then sige sila pangutan na sa ako ay unsa lagi daw nga course ang kuan sa MSU. Nya kay ma'am sige ko think gyud nga like unsa jud. Nya wala bitay. Pero wala food tech.
Wala, ma'am. Walay food tech sa MSU Marawi. Wala. Food processing ray na, ma'am. Nya, ang food processing dari kay subject lang na mo. Oh. Mo to nga, grabe gin akong hangyo. Then, di man gid sila. Nya, sige sila pangutan sa nga program mong kaon. Dito. Ayun ko nga, wala gid ko nagustuhan. Nya mo to nga, 1 week ata ko nga walay proper nga tingog sa ila ha. Nya, pagka last week of enrollment, nangutan gid si mama nga, unsa gid akong kwaon. Last week of enrollment sa Diri. CMU. Yes, ma'am. Kay nibalik ka diri sa CMU or naagyapon ka dito sa Nako Marawi? dito, kabantay siya sa ko nga, di ko siya tinggan. Mo to, nangutan na gid siya, unsa nga unsa gid akong gusto, ko nga, mag-food tech ko, kay dako og sweldo. Ipinaglaban gid ani mo. Oo, kung praktikalan na lang tama. Kung mag-food tech ko, kay tawag sweldo. If mag-nursing ko, kapoy kay diri sa Pilipinas, mag-nursing. Mo to nga, mag-food tech ko, kay dako og sweldo abroad. May gali kay a day ato nga nag-convince ko sa yagbalik kay si Papa mo atog Cagayan. Naka-hitch na ko. Magisog na din ko. Okay, timely. Ningon din siya nga. Sabi plano nimo. Pangibake nito, pa-enroll. Kung sugot lagi. Ano ito, libay kay ko nga diri ka na lang ko sa CMU kay kuan lagi mo second choice nga best second kuan gyud nga program nga ako makuha. Nilisod pud ipod kay. Kinsay naka-influence nimo sa food tech? Si Mama ra pud, ma'am. Kay Ambot lang pud kay si Mama before kay medtech. Ayan na food tech daw ang Cagayan, ang XU ang USTP. Niya, siya ang nag-endorse na kay interesting lagi daw nga program. Niya, science related. Niya, kabalo siya nga, hilig po ko sa science. Yeah. Moto nga siya nga, pag food tech na lang bun. Ingo, ano na ma? Pero kabaloan na, nakabalo ko na kay senior high na, ma'am. Oo. Mo din to, pa food tech na lang. Ingo, sige, i-search pa na ako unsa say nasa food tech. Ingo, okay, food, related Pero to food. originally, unsa gid ay ang imong gusto aside sa vet? Maugid, ma'am, food tech po dayon. Okay. Katong wala pa na-introduce ni mama nimo ang food tech. Vetmed Vet kita na sa ra akong yun. mind gato, ma'am. Pero si mama nimo, if ever nga naka sa Marawi nag-school, unsa pud ang iyang gusto nga kwaon nimo? It's either nursing or PE, ma'am. Nursing or PE? Nara diha. Sige nga, nung gusto ni mama nga nursing kay? Ang uniform. Okay. Ang uniform, ma'am. And then, ganan ko magsigig kuan sa like BP, inject. Yeah. Interesting siya lang tawon. Mo nang murag nagka-interest ko slight. Ikatulo siya sa ako ang best choice. And sa PE, kay sporty pool ko, ma'am, mong O sa mo sport? volleyball o track and field. Mag-play ka karong palaro? Yes, ma'am, track and field. Track and field. Dito ka kagabi sa kuan oval? Nako dito, ma'am, SIC ko karon sa Sphinx, sa track and field women. Oo. Mo to, ma'am. Aside from that, kay player pod ko sa men. Mo to, nga, murag ipapiik ko. Kay, kung ano pa lagi daw, siya dapat ang piinon sa MSU mo pod. Kay, nag-separate college ang PE, ma'am. Sila hadid to. Dili siya course lang. Course siya, ma'am. Ay, di siya course. Like, kuan gid siya, nagid siya separate nga college. Nga like, ang tawag nila dito kay si SPEAR, College of Sports, Physical Education and Recreation. Tingala ko diri kay na kuan di ay kanang isara sa edok. Mo to nga, ay, isara day sila. Kaya dito magudong kanay majoring. That's like, good. BS, PE, major in dance, major in sports. Music. Di ba na mga ingon Yes, ana? ma'am. Major in recreation. Mo to na-shock ko diri kay kuan na dai ilaha, isahan na. Pero murag mao na ang journey pud nga ginatahak karon sa PE department nato. Sige, unsa to? Nganong wala nimo na realize nga mag-PE ka? Dili ko ganahan magtudlo, ma'am. Dili ko ganahan like mahimo kong dili ko ganahan nga like mag-teach. Like wala na ko nakita ko kagalingon sa academe nga field. Though broad ang kuan sa PE, pero like isa gid sa padulungan ng gupod niya, ma'am, kay ang teaching gyud mo na nga murag dili po ko kay impatient po kay ko nga pagkatao. Kung bata pa lang kay saputon ako, di ka paminaw nga na masaputon ako. Manghud gali na ako kasi ako how much more nga other nga bata. Mo nang di na lang ko mag-teacher gyud. Sige, naka-mention ka Je. Naka-mention ka nga sa to sa to imuhang gipa-caption? Ay, mixed culture experience. Nganong mixed culture? Kuan, ma'am, nganong mix kay ako ang parents kay si Papa kay Muslim. Maranao, si Mama kay Christian. Then si Mama kay half Ilongga, half Ilocano. Then ako ang Papa po kay dili siya pure nga Maranao pero na siya dugo nga Ilonggo, na po siya dugo nga Maranao.
Then murag dagan po kay ko nga places nga murag nga stambayan, nga stayhan kay lagan man pug ko. Sige, wait lang. So si mama is Christian. Yes po. Wait lang ha. Christian dayon imuhang papa is Maranao. Maranao. So unsa ang inyong family? Unsa Christian, inyong ma'am. asa mo gasimba mga ingon ana? Christian ni noon, ma'am, pero akong So unsa nga Christian? Unsa nga religion? Roman Catholic. Roman Catholic. So ang upbringing sa inyo ha is Christian practice Christian yun, ma'am. practice gyud. Si papa nimo ga church sa kuan? Wala akong amot lang if okay ba ni siya. Pero si Papa, ma'am, kay dili kay siya work mahulog si Papa nga kuan lang, ma'am, believer lang siya. Like wala siya ginasimba, pero gatuo siya nga naay kuan Ginoo. Ana lang. So And- kamo is Roman Catholic. Yes, Like ma'am. ikaw karon Roman Catholic. Yes, ma'am. Sige, alas 4:22 na. Giunsa nimo pagkuan, pag-manage ang ingon ana nga mixed culture kamo nga mga igsuon? Lisod kay siya, ma'am, ay kay every time nga mag-gathering bitaw sa father's side, especially kanang mga uncle ni Papa, kanang mga medyo layo na nga mga relatives, kay kailangan ginamo nga magpa as if gid bitaw nga like part me ana di kay mi pwede makastorya og Bisaya or kuan Bisaya Tagalog okay, pero Bisaya gid kayo kay fluent nga pagka Bisaya kay dili. Ngano man? Dili makasabot si papa? Di makasabot man si Papa, ma'am, merg filo dili makasabot ang iyang family. Okay. Mo is either Tagalog gid mi dito or Maranao. Mo nang not totally bihasa. Medyo kuan pud ako ang Maranao speaking lakong language. Kabalo pud ko mo So kabalo ka? Yes, ma'am. Ay sa wait lang. So Tagalog ka. Nganong maayo kay ka magbisaya? Kay Bisaya ang practice sa balay, ma'am. Pero ay hara mo mag Tagalog ko. Tagalog og Maranao pag outside na sa house. Meaning with the presence sa Other community. sa community gid na, ma'am. Kay sa community unsa inyong inistoryahan? Sa MSU gid, ma'am. Like kay- sa Marawi, oo. Sa Marawi kay it's either Tagalog or Maranao language gid ni, ma'am. Mo ginamo ang kuan gyud, basic ay mo ginamo ang communication gyud sa isag usa-usa. Pero wait lang, kanang nakuan lang ko no, ngano tuod nga kay di ba usually pag naa ka sa Marawi or naa ka within sa institution, murag ang imo tan-awon nga mga courses kanang mga courses nga naa. Pero nganong nagka-interest kag vet med? Nganong aha ka nakakuha ana nga idea? Peer influence pud sa akong tito, ma'am, kay dagan dagan kay siya libro nga mga encyclopedia, mga Meaning imong tito is living with you? wala, ma'am. Okay. Na siya El Salvador karon, vetmed pud siya didto karon na. Mo to nga marg sige ko pakli ato mga libro mo to nga marg naka-interest din ko. Mo nito nag-ingon ko kay mama, mama vetmed ko. Ana manas na yung senior high ana. Mo din to nga murag along the kwan din to murag nakasingkin na gid sa ko ang mind kay mag-vetmed gid ko, mind and heart ko vetmed gid ko. Ana mo din to nga murag siguro kay redirection na lang gid siya. Mo to ako murag isa gid sa factor gid ako ang tito gid ang naka-influence gid sa ko ang mag-vetmed. That's why. So bisan og wala siya dito bisag layo, imog yung gitake ang risk. Yes, ma'am. So kumusta so far ang food tech? Kuan, ma'am, very draining gid siya actually. Kay daghan kay may chemistry ug math. Kaya di ba mo man na imong ganahan? Oo. Okay. Kuan gid siya more abi na og chemistry lagi siya, ma'am, mga science field lagi siya. Like chemistry ana hala kay ko kabalo dai nga ang chemistry dai kay na mga calculations yapon. Dito ko murag na lar og ayo, ma'am, kay di mangingon ani nga mga arithmetic di ay na mga calculation nga sang pagka tag-as sa isa ra naka formula tag-as na kaayon to nga ala Mark sige panindigan na lang ko ni mo to draining kay ma'am, especially ang mga second year, third, fourth dala na gid nga murag dala na gid ang kuan bakbakan gyud sa food tech kay nanagid dala ang mga majoring ginamo. Like dala na gid mi nga itest gid ang amo ang utok nga hagid kaya. Kaya di ba next week na inyong midterm? Yes, ma'am. Sige, kumusta man so far? Unsa may pinaka-challenging karon na subject sa food tech? Isa sa kuno, ma'am, kay ang biochem og ang basic Biochemistry and basic nutrition og basic nutrition? oh.
Wala ma'am kay Nga naman, unsay naaan nga mga subjects? ang biochem kay daghan kay siya og mga sulod, enzymes, proteins, yun na. Yeah, okay lang tag isa ka enzymes, okay enzymes lang. Yan na pag yung mga sulod nga like mga yung coenzymes, sa pag nga mga chemical kuandera, unsa pa na nga mga bondings, yung na apil sa proteins, so nang Murag highly technical kayo mong course. broadly kay siya actually ma'am ang food tech. Like dili ra mi into one field. Like daghan kay mi pwede mi sa pwede mi mag quality assurance, pwede mi mag food engineering, pwede pa gid mi mag kanang sa product development, nga ma'am. Sige, naka-mention man ka kaganina nga daghan og matrabahuan. Unsa to nga kind of works? Pwede mi sa factory ma'am, Factory. Pwede mi sa quality assurance. Quality assurance sa food. Pwede mi sa product development. So asa pud na siya nga mga agencies usually? Depende Kung ikaw, kung mo-graduate ka, asa imo target? wala pa ko Although it's too early pa man no to say. Siguro man kay sa third year kay naman may OJT na sa third year mid-year. Karon magud mid-year namo. Kung maka mid-year kay Nganong kung kami dear? kalingan pa man ko daw mi. Magaling na? Oo, ma'am. For the third year. Sa mga paghapon, ma'am. Gakaling gid sila since since first year up to third year. Gakaling gyapon mi. I see. But it's good kay you are still, Regular pa, ma'am. you're still there. Regular pa kahit pa paano. Pero lisod gyapon ma'am mo kay more pressure kay siya kay out of 98 na mo sa first year, nabilin sa mo karon second year kay 70 plus niya. If iko lang regular lang sa mo kay around 33 naman siguro, ma'am. Mga na 33 na out of 70 kapin. So more than 50%. Oo, ang irregular. Tungod na po na sa mga minor subjects, ma'am. Ang nakakuan sila kay mga minor subjects gyud kay wala pa man kay may mga major sa sa first year. Oo. Mo to nga murag halos agit sa laha kay ang minor gid ang nakapa-ereg. Nya lisod kay sa mga ma'am kay if nakay mabagsakan nga minor sa first sem kay dapat ay dili nimo makuha dili makuha nga subject pagka second sem. Kay prerequisite halos sa among mga subject, ma'am. Mo nang lisod pud gyud siya nga makuan. Kailangan gid mo makuha ang jiwa og ang grado sa major. Kay nami retention policy pud. Sige, pila ang retention? 2.5. So far, kumusta imong grades? Okay naman, ma'am. Dili siya for honoring pero as long as ma-retain lang gyud. Mura gyud ang nasa akong mindset karon nga like ma-retain lang gyud kay if i-add pa nako nga malatin honor puhon kay more work na po siya sa nga ma-pressure ko kayo. Yeah. Munang ako nasa mindset ron kay bonus na lang na as long as ma-retain regular maka-graduate nga na. Mura jud na kami mo barkada, mura ginahamo ang goal. Magbarkada you mean naa kay mga barkada sa kana nga course? Yes, ma'am. Who are they? Sige, shout out daw sila, B. Wow. Hi, Dance. Hi, Danilo. Hi, Christian. Hi, Ranile, Ferlin. Na sila, ma'am. Pero, So, 5 mo tanan? Yes, ma'am. Ika-5 ka? yeah. Sad lang kay ang dili mi regular 5. What do you mean? Dili mi regular 5. Nay duha sa laha nga dili regular. Okay. Dili tanan regular. So, pila kabuk ang dili... Duha. Pag may tag dili regular, Ereg. irregular sila. Meaning, ang ilang subject, dili pareha sa inyo, ha? Nay dili parehas, ma'am. How about ang standing? Ang standing kay Nga, like second year sila. second year gihapon, ma'am. Second year, pero nalay ereg lang. Nalay ereg, ma'am. Because naa mga subjects nga inyong nakuha nga wala nila nakuha. Oo. For example, kay sa lecture niya. Na may lecture na pud may lab. Oo. Then if mapasar nimo ang lab sa first sem, makuha nimo ang lab niya sa second sem. Pero if dili mo mapasar ang lecture niya sa first sem, dili nimo makuha din ang lecture na pud sa second sem. Sige, balikan natin yung imong pagka-food tech. Unsa may pinaka kanabitang maka-inspire sa imuha nga course, subject or concept sa pagka-food tech? Unsay ka nang inspiring? Ang naka-inspire sa ko amang gid kay ang especially karon kay ang food loss. Kay the food we intake day kay naday mga laws ana nga kailangan nato i-abide o kailangan pod nato mahibaw-an. For example, kay kanang sa packaging, sa kana pong sa mga sa stall, kanang dapat kay if karinderya ka kay na kay permit nga allowed ka tukuan, nga mamaligya ingon ana mo
kaka-interesan gikuan ng subject po. Do lisod siya kay kailangan napud may mga part nga pang memorize na mo mga article niya. Pero yeah, interesting it pud gid siya nga subject. Sige, dili na ta dre sa imuhang extracurricular activities. Kay ikaw magid usually ang ga-assist sa kuha pag i-invite ko Yes, sa ma'am. SSC. Ikaw gid ang ga-assist sa kuha pag katong Paghandom dili lang kay o paghandom was FebFest. Paghandom last year. last year. December o katong FebFest. Yeah, sige daw. Unsa imong mga extracurricular activities? Kuan ko ma'am, vice chairperson ko sa amoang department sa PAF Sigma. Unsa man na siya? Philippine Association of Food Technology Student Organization sa among department. Vice chairperson ko, and then sa SSC kay committee member po ko. Unsa ka? Committee member. Committee member on Religious committee. Religious committee. Religious Yes. committee. Under ko kang Ate Marisa. Ay, hi Ate Marisa. Hi Marisa. Unsa may po'y ginabuhat ana nga committee? Kuan ma'am, karon kay ang gikabisihan na mo kay ang sa Ramadan nga iftar drive. Kanusa man na? Nagsugod na siya tong February 19, ma'am. And then among gibuhatan na karon kay murag ay ga-distribute mi mga food sa ato ang brothers and sisters nga mga Muslim. Pero you still consider yourself as a Muslim, half. Maranao, ma'am. Marana o sa kalahian? Ang Muslim, ma'am, kay mo na sila ang ga-follow sa Islamic way. Okay. As Islamic practices. Oo. Then, ang Muslim, Maguindanao, Tausug, and such kay ang tribo ninyo. So ang tribe. Maranao is Part siya sa Muslim. okay. Pero wala lang ako kay, murag mag-ask sila kay, if, Muslim ba ko, dili, Maranao ko. Si Marisa is Muslim si Ate Marisa, ma'am. Oh, okay. Tausug manata siya. Ay, half Tausug, half Maguindanao. kaya di ba she's a princess? By Marisa Ismail. Oo. Oo. Yeah, hello Marisa. Na-interview na ako na si Marisa sa kinabuhing si MU1 before. I don't know kung aha na to iyang video, pero naato yung video po niya nga ako siya na-interview live. Katotong sa Day of Welcome. Day of Welcome po. Yes, ma'am. Matong na-interview ni mo sila. Pero na-interview gid ako na siya before the Day of Welcome na ako'y as in exclusive na interview gyud with Marisa. Oo, sa kinabuhing si MU1. Sige. Balik ka na tong extracurricular activities. So SSC, unsa pa? Mura na, ma'am. Kada lang duha. Pero Oo. very big nga mga organizations. Yes, Kumusta so far ang unsay effect sa imuha Kuan siya, ma'am. sa pag-join og mga organizations? Since elementary, mong good ma'am kay, kuan na yung leadership, apin na yung mga leadership, seminars, yun na. Then, until high school, kuan na din siya, sa Gunso na din siya, Butay College, then napudin ko yung mga organization outside campus sa MSU, yun na. Then, mo to, murag dito na ako nakuan, and then, effect siya sa kuha ma'am kay, murag, at least kay, ma-divert ang attention to other things. Like, for example, kuha na kayo ko, murag, sad na kayo, at least kinay organization nga makakuan sa kuha. Ginan na. Pero so far, ang experience ma'am, kay stressful kay siya, kay both kay na ay big event nga upcoming. Ang sa department, kay nami, kuan, student-wide, PAF student-wide summit. Unsa man na siya? Kuan ma'am, tanan food tech student diri sa Mindanao, kay mga ni sa CMU. Wow, when? April 7 and 8. Wow. Layo pa man, pero Yeah, 7 and 8. Murag usa man na siya after after the Holy Week. yes, ma'am. Mo nang dira pod nga part ya murag actually mo lagi ka stressan pod karon kay panahon na nga mo ang commute letter, and then kailangan na siya mahuman kay para ang problema ko na lang din kay ang pag-prepare and such. Yeah, especially nga you are the vice president. Medyo dako-dako gid nga role. Yes, ma'am. Then ang sa kuan dayon ma'am, ang Sa SSC? SSC sa ang nahatag sa ko nga delegation kay ang ginawa at binibining CMU. As in, very big. Oh, One of the highlights. Kaya ako ang head, si Ate Marisa, kay head siya sa pageant. So, automatically, kung asa inyong head, dito pug ka. Dito pod. Oh, Okay. Moto dito. Nya ako ang tulo ka head, si Ate Jaime, si Kuya Ray, Angelo, og si Ate Marisa kay BC. So, more on, ako ang galihok sa papers, like padagan sa commute. Kay si Ate Marisa og si Kuya Ray kay ka-OJT. Yeah. And then, Sa Valencia si Marisa, di ba? Oh, then si Kuya Ray kay sa Kibawi. Ayun, layo-layo. Munang ako ko din si Ate Jaime kay
gapuli-puli lang mi kay Yeah. busy siya sa yang akad, so yung busy po ko, so murag ga switch lang mi sa workload ana. Moto ma'am, then murag busy na lang namo karon natin Marisa kay pod kay ang sponsorship. Baka naman may sponsor. Nga naman, need niyo for? Kuan ma'am, for pageant kay murag kulang man ata may kwarta. Ano. Then murag kailangan pag sponsors nga like sa food. Food and Mga other kuan, depende din sa kuan, depende sa mahatagan sa sponsorship sa letter. sponsorship. Oh, kung sa ihatag. Nga, I see. Pero wait lang, palaro na gyud di ay tuod no after ang midterm 9 9 to 13. 9 to 13 ma'am. Then preparation next din week na ha Next week na ma'am. Then preparation na din ng 16 to 20. for the palaro. Yes ma'am. Then 23 to 27 palaro na din. Sige, ato namang nahisgotan ang palaro tuod je. Ato ko nung i-mention sa mga activities aside sa Ginoo at Binibining palaro. Dili ko sure ma'am if pwede na ba siya i-disclose. Dili pa? Dili ko sure pa po. Okay. Dili pa man siguro. Wala pa pud mo'y pubmats Wala pa regarding the pubmats. palaro. I Wala see. So pa. dili lang sa Oh, pero one thing yun kay nagi kuan, nagi same before na kung saan nasa palaro before last year. majority inyong gi. Nagihapon to sila, di ba? Narigi pa ang dugang. Sige. So ato na lang paabuto ng inyong Yes. pubmats regarding the palaro. Kay anyway na pamapoy midterm na pa'y 2 weeks. Mga- Actually ka 3 weeks karon. Yes, ma'am. Mga kuan siguro 16 or during midterm kay ma-release na siguro ang hinay-hinay ang mga pubmats ana. Okay. Sige, alas 4:37 na je. Dirita sa imuhang, unsay ba consider nimo nga pinaka dili malimtan? Although kuan pa ka diri no, second year pa Yes, nimo ma'am. karon sa CMU, pero unsay mo ma-consider nga pag mo exit ka sa CMU mo uni ang pinaka dili nimo malimtan nga experience? Siguro kay ang dili gid ako malimtan gyud kay ang org gyud. Kay What org? ang SSC gid ma'am ug ang PAF. SSC. Sila gid duha And ang PAF Sigma. PAF. Kay sila gid ang isa sa nakapamold like to help me grow as an individual and to mold me who I am. Manang kuan pod murag isa gid siya sa ma-sink in sa ko ang mind nga if mugawas ko og CMU makagraduate ko on time kay mo gid ako ang isa nga ibaon. Like nagid ko natun-an gyud aside from my academic. Na po'y nakatabang sa ko to grow who I am and what I want. Sige, unsay specific nga mga circumstances nga mo'y nakapabuild sa imuha kani pag-join bitog mga extracurricular activities, unsa nga kind of task or unsa ba kanang experience nga makaingon ka nga mo gini nag-mold sa kuha sa unsa ko karon? Nakasulod ko SSC ma'am kay last year, first year ko second sem. Under kang Kuya Ken na kuan. Ken Bienmar Caballes. Under saya nga admin. Kuan ma'am, kana bitong baguhan ko sa this kind of setup nga kuan. So more daghan ga help sa ko nga like mo ni ang buhaton, ingon na ni ang buhaton. Unsa man imong kailangan, minga na. Excuse me. Mo to nga murag dito ko nga murag nakakuan bitaw nga like aside sa being an independent kay nagiday mga tao nga they are willing to help me nga nabitaw ma'am. Then same lang pud sa PAF ma'am nga ingon ana nga mga setup like no one left behind ingon ana dapat kay isa-isa ta ana mo nang murag kaya ako muna kuan sa una kay kaya na ako buhaton nga ako lang. Then mark dito dahil nga sa SSC og sa kuan kay mark they help me nga kailangan po dahil na ako og another hand nga maka-help sa ko nga mabuhat ni siya. Yun na ma'am. Unsa nga task ang medyo kuan challenging nga task sa imuha sa SSC? Ang sa kuan ma'am challenging karon ang sa sponsorship. Okay. Kay murag maulaw gid ko nga like ihatag ning mga letters from different offices, different companies. Murag dara gid ko ga ka ulaw. Murag di pa kayo build ang ako ang communication skills, proper communication skills sa ilaha. Nga kay especially nga ma'am nga dad ko sila nga kuan. Personalities. Murag dara siguro maulaw siguro ko diha nga part. Pero have you tried anyway dili man pud ikaw ang signatory, di ba? Dili Igo lang ka ang May part ma'am nga ako ang signatory sa sponsor. Okay. So ihatod gina ninyo physically. Sa mga Diba? offices, murag dara siguro. Mo ang challenge karon gyud so far kay murag asa na ka mapadulong, maulaw gid ka kay basing i-reject lang do part siya pero like
mangulo Japon ka na mon murag ka na ang challenge sa Oh, I would suggest bitaw kaning mga business establishments ang inyong nga na ma'am ginahinay na pud mi dara sa Dulogon ginahinay na Oh, ko sa Dulogon yes. then sa Valencia kay ginahinay na pud si Marisa dito hatag kay dito naman siya ga OJT Yeah. ana kuan na lang Sige. How about na may challenging ganina no pero unsay pinaka-challenging ni mga experience diri sa CMU as a whole? Wala ba ka naglisod nga nalayo ka sa imong parents or how about sa imong academic? Wala ba ka naglisod og sustain sa imong grades? Unsa pinaka-challenging? pinaka-challenging gid sa mo ma'am kay kuan ang kanang first meet pa lang sa instructor or nabalik sa mga instructor nya kabalo na midaan sa iyahang batasan o siyang hinatagan og grado isa na to sa mga challenge ma'am kay like, kailangan na mo ma-sustain biya gyud ang 2.5 nga jiwa og ang major nya if mabalik siya sa mga kay murag hadlok na kay basing kani nga time kay basing ibagsak ko niya mo pay reason maireg ko nya mo na isa sa factor pud nga murag hadlok nga kulba nga unsa ba din mo sabtan ako kulba every time mag-meet mi sa yakay sa mani hadlok na pud na pud siya Manginto. no nya mingon na pud na siya nga ako na po inyong na-meet sa una lang gid ni ron ang grado na mo ani nya so far kay okay na ang nakakuha namin sa grado pero like more disappointing slight kay nga na lang ang grado bisa ba nagkulang kami or siya na makasya na ako galingon po nga na naisa po ma'am kay ang layo gid sa parents kay especially ako mama's boy mangud ko nya always ko kapangita kay mama nga na nya nabaguhan po na silang mama sa kuang setup kay og si mama si papa kay kuan ko like I love you nya ako rin gaya na nga na sa ilaha nya ako igakis sa ilaha kay murag first time gid ako nga like for a long time malayo sa ilaha nga na mo to murag So kapila ka gaulian every unsa kalayo ang Marawi Kuan ma'am, duha magud ang route naa diri sa Kalilangan banda. Napod din diri sa main mark diri tuyok na magud kay diri Cagayan Iligan. You mean Kalilangan is a shortcut? Naay shortcut ya ma'am. Pero if dala ka moagi kuan mga around 4 to 5 hours. Pero if diri ka sa Iligan kay maabot gid siya 8 or 9 hours. Na biyahe. Okay. Kay ang isa pud sa naman kay kapoy kay masikag balhin-balhin og bus. Pero ang diri isa ra. Isahan ra ma'am, isa then send. Unsa nga route diha? Bus gihapon? Dili ma'am. Kuan siya ma'am, naay multi-cab na okay. kuan. Napoy kanang sakyanan, tawag nga sakyanan, car nga na din. Mara na sila ma'am dara usually. At least so kapila ka gaulian every year. Depende ma'am. Depende sa holidays. Pag na holiday mo uli ka. Oo, nya kung dili po ko polio ni mama, kay sila mo adto diri sa kadingilan. Kay na may mga auntie si mama dira. Ako na lang mo adto din didto, ana. Pero usay kay ganahan po ko muli kay akong mga barkada didto. Gusto po ko mo Magkakumusta. Mo to, if especially karon kay nami event murag di ko makauli. Yes. Kay after palaro kay kuan man dayon na Kato na po dayon kato na imuhang amo dayon ko. sa food tech. Wala na gini po. So di ka kauli sa Holy Week. dili ma'am. Agoy. Di man gyapon ko polio na ma'am. Kay mingon na po natin mga muli man nga mga na manggihapon mi. I see. Ay noon kalas-kalas sa pugpliti. Yeah. Ikaon na lang ko ng pliti. Sige. Correct. Sige, study habit, Je. Unsa po na imo study habit? Unsa pinaka-effective sa imuha? Study habit ma'am. Dili kay ko usually study gid ma'am ba sa midterm. So meaning, paabuton ba ang midterm next week? Oo, ay kanang mga midterm kay ako napansin man gud ma'am sa 3 ka semester kay murag wala kay effect ang midterm. Yan na murag more on gabira ang murag ang galihok gid sa grado kay ang finals. Kay ako napansin kay last kay naka 1.75 ko sa midterm pag sa finals kay naka 2 pag sa finals 2 ra pag gid akong grado. Oh, okay. So, murag wala kay siya walay effect. pressure. Mo to murag pero ang study habit gid ma'am kay usually kay kuan yun nakoy ka storya like same na ko og topic kay murag tubagay magud mi marag matudloan ako siya matudloan po ko niya nga murag nga na ako ang So dili ka kanang ako lang usual nga Oo. ikaw lang mag-study. magkuan lang siguro mo kay kung ako lang gyud kanang digid mo wala gid time akong barkada nga like magkuan mi group study kay ako lang kuan gid ko kung ang PPT then mag-highlight ko then i-print na ko siya kung dili i-print kay isulat na ko siya sa bond paper then isulat ra din ako kung unsa ang akong mga nasabtan
Then if wala ko yung masabtan, isulat gyapon ako siya pero naka-highlight. Kay mag-ask na po din ko sa akong mga classmate kung Kung unsa ni pasabot. siya, unsa ni siya. Yeah. Oy, by the way, naay nagpa-shoutout diri si Harold Villas Villan. Shout out sa batch 2016 College of Human Ecology, Bachelor of Science in Home Economics, major in Food Business Management, Food Service Option. Yeah, hello din ha. Harold Villas Villan. O sa tanan nga mga batch 2016, pila naman na ka years? 10 years ago. 10 years na, mag 10 Kaya years it's 2026 na. O, nagpa-regard si Harold Villas Villan. Anyway, alas 4:46 naman di ay. O si tawagan ni. Naka-mention ka gani na barkada, mga friends. Yes, ma'am. Siyempre, baguhan ka diri sa CMU. Asa ka nakakita ani nga mga friends? Giunsa nimo pag-meet ani nila nga mga people? Kuan ma'am, nagka-close gid na nila kay second sem na jud, first year. Second sem kay first sem kay murag lahi nga circle. And then murag na conflict. Then murag na-loner ko kajot. Na-loner. Meaning wala kay mga group of friends. Na may kuan that pero time. duha lang mi, duha tulo na din. More than pagka second sem dito na murag nagkasabay-sabay na dayon, dito na din murag nag-start. Then karon din kay murag kuan na mi, murag buo na gid mi og friendship nga like every secrets kay murag kabalo na. Oo. Pero pila mo, 5 ra gid mo Lima, kabuok. ma'am. Asa po mo usually ga-bonding? Unsa inyong means of bonding? Usually ma'am kay mag-banding gid mi anak nila kay kaon. Kaon jud. So more on food, kuan. Oo. Pero wala po mo ga-stress eating pag mga stress. Parihaman mo kuano, course. Yes ma'am, food tech. May advantage. Mag-kuan gid mi kay si nagi isa ka barkada gid na ko nga magkasinabutay gid mi sa food stress eating. Which is si Ferlin. Sinabutay gid mi na niya sa stress eating na gyud. Kung asa man ka Ferl, kung dito sa kuan ta banana fries, gitara mga unta. Wala mong mga kuan study kuan. Pero kuan gid siya sa kuan ma'am kay first ang barkada kay mga bae. And then ako personally kay kuan gid kay ko sa babae, murag dili kay ko gagunit. Kay murag na practice na ko ang sa Maranao o sa Muslim nga practice nga murag kuan ang babae gyud like sacred nga na di mo basta-basta kuan kay bawal lagi gunitan sa lalaki ang babae pag wala gid moy kuan moto nga murag Physical attachments. moto nga murag pagbalik pag eskwela na ko diri ma'am kay murag as much as possible kay murag mag-adjust agad ko kay murag lisod murag grabe na po dog adjustment kay lagi gikan sa kuan Islamic area and then mo balhin sa Christian area mo nang grabe ko kuan murag halusan ako kuan na to kay murag more on sa lalaki gid ko ga duol unsay kailangan pero gadol po ko sa babae pero like minimize lang Yeah. na. Sige, anyway, alas 4:49 na sa kahaponon. Sa dili pa kita mo padayon, we will pause na for a break ha. Mabalik sa taho maniini nga pahinumdom. Uy, Marie, kahimsog ba sa imong mga baboy, uy? Buyag, Mari, uy. Salamat kaayo, Mari. Maugani nga naning kamot. Yud ko nga dili matakda ng ako mga baboy aning African swine fever. Wala yud ko gapakaon og pasaw o kanang salin-salin nga pagkaon sa akong mga baboy kay napamatudan nga ang pagpamahog og pasaw usa sa hinungdan sa African swine fever. Tinuod ka na, Marie. Matod pa sa mga eksperto nga ang ASF virus dili ka na makatakod sa mga tao. Og safe ra nga mukaon og karning baboy, ilabi na kung miagi kini og meat inspection ug giihaw sa mga aprobado nga slaughterhouse. Likayi ang African Swine Fever. Ayaw pagpakaon og pasaw sa inyong mga baboy ug ipaihaw ang inyong mga baboy sa National Meat Inspection Service kon NMIS Certified Slaughterhouse. Kini nga pahinumdum hatod kaninyo sa Municipal o Provincial Veterinary Office, Northern Mindanao Hog Raisers Incorporated, Central Mindanao University ug ning Sibiyahang DXMFM. Alang sa mga pangutana, tawag o text sa 0995-132-9339.
Sige, alas 4:50 na sa kahaponon. Balik na higala sa atong kinabuhi si MU1. Kauban gahapon nato karon si Jerry Maruhom Jr., usa ka second year BS Food Technology nga student diri sa Central Mindanao University. Je, let's talk about your love life again. Sige daw. Na-mention naman gyud nimo kaganina nga imong unsa tawag na ha? Siya ang imuhang gusto gyud nga Panguyab. nga panguyaban. How long ka nga nag-ask sa iyaha nga pwede ko manguyab? As in nga na gyud literal nga pwede ko manguyab Oo, or ma'am. in what way? Kuan siya, ma'am. Story ma'am, kay crush gid ako siya. First year pa lang ko, second year siya. Okay, ahead siya sa imo. Oo, 1 year. Same college? Yes, ma'am. Oh. Then murag kato nga murag pagkabalon ako na siya uyab kay ay sige. Kuan lang sana ako siya. Happy crush na lang sana ako siya. Okay. And then murag pagkabalon ako nga wala siya uyab. Ning kuan na din ko, ning go na din ko. Then mo to nga murag On that same year. karon lang gid ma'am. Karon na nga semester. January ko nag-start sa iya og papansin. Then na siya yung note, kalimutan ko sa to yung note or sa IG story to niya nga ni-reply You ko. mean sa social Oo, media? Sa Instagram. Then reply ko, then ni-reply po siya. Then dito tayo na-start as convo. Then mo Unsa nga note? Pwede mo hibawaan? nakalimot ko ayun sa to yung note. Okay. Basta kay ni kuan lang gyud ka. Oo. Then Ni unsa tawag ana? Nag-reply na ko. Oo. Then, pagkakuha din nato, ma'am, kay ning confess ko sa iya, ha. Pero, kuan lang, binong-binoang nagyod, yung anak, pasing ma-reject. And then, ning kuan mag-gidge po siya, ning Unsa nga sabay. confess? Ginsa nimo Siya pag-ingon? nga, pasalamat ka kay crush ti ka. Ana-ana, ka nga. Okay. Ana-ana nga mga kuan, ma'am. Then, Oo. pagka, kuan din nato, murag wala na po siya. Then murag sige lang ana lang crush man jud ti ka dugay ana. Dayon murag Unsa reply niya? Nangan ako sa iya ma'am nga. Sige lang nga na man jud ka. Oo. Nga din. Sige lang, kay crush ti ka. Balag ingon ana kay crush man jud ti ka dugay ra. Dayon murag nadugay sa chat na mo chika kay gias na ko siya date. Aha. Gias na ko siya date. 2 weeks before Valentine's. Aha. Gias na ko siya if pwede ba ka available ba ka tomorrow? Oo. Mag-date sana na. Ay siyang, anong date man ni? Ano siya? Aha. Ano ko nga. Basta dito na ni mo mahibawan during our date. Like, kabalo na siya nga, crush na ko siya. Pero like, to formally ask what I feel to you. Kaya gusto ko in person ako ingon sa imo nga. Gusto giti ka. As in. Merg, dili ko typical nga gaya mga like, through chats, yun bitaw nga paniligaw stage or pang ano na. Kay more on sa physical, kuan gid ko, physical attachment or sa ba physical Yeah, na yeah. interaction. Oo. Mo din to pagka Feb 14, ay layo pa 1 week before Feb 14, nag-asa ko niya nga, you will be my Valentine's. As Oo. in. Then ning sugot siya. Then mo to, ready na ako kagalingon, pwede ba nga, what if mangano ko niya na, mangyab na ko niya na. Oo. Mo din to, happily, isugtan ko niya nga manguyab gid ato nga time. So gisugtan pa lang nga mag-court. Pero dili pa kamo until now. Wala po gadali pod ma'am kay gusto pa gid ako siya mailhan. Yan na. Pero pwede magud gihapon nga mag-yes na siya o niya along the way sa inyong relationship mas mailhan mo siya. Pero at least ikaw kay you're not in a hurry. Wala Oo. ka ga Dili ko gusto good ma'am diretso nga like balag masugto na ko nimo ano. Oo. Siya pod ma'am dili siya gusto nga mag dali mi duha. Nya kay na magi-process tanan. Nito mag kuan ila sa ta before Yeah. before ko nimo So karon unsa man ang inyong status? kuan pa gid ma'am. Date lang sa. Courting stage pa gid mi. Yan na. Then siya pod ako ang first nga na soft lunch nga guy. Asa na soft lunch? Murag kano itong my day ma'am nga dili ipakita ang naong sa partner. Ana di ay na soft Tingnan na, lunch. soft lunch lang siya. Oh, murag si Jillian Ward o si Nga na ang atake. Grabe, showbiz kayo. Tingnan na akong atake karon ma'am. Mag my day ko nga like makita lang saya kay diri nga part, Yeah. ana lang nga diri nga part. Okay. Kay amot first ay kuan lang ma'am. Recently lang pud gid ko naka-out sa ako ang kuya. Oh. Nga dili ko straight. Mo to nga murag So karon nakakuan na gid ka Oo, nga. kulang na lang kay sa ko ang parents nga mag-out ko. Pero pansin naman gid nila nga dili ko straight. Yeah, Nga na. yeah.
Nya, moto nga marag ingon ako sa akong kuya kay siya ra man gid ako ang mutual sa FB nga family. Yeah. Kay para like di siya ma-shock do. Pero Kabalo na at least siya. open imong kuya. Open akong kuya, ma'am. Yeah, sige. So congratulations in advance. Thank you kay ma'am. Jerry. Thank you also for opening up your life diri sa kinabuhing si Amiwan. Thank you kayo, ma'am. And wala na tay time. Salamat kaayo Je sa imuhang time nga nianhigi ka diri. Og ikaw gyud mismo actually no nag-chat sa ako to have this interview. Yes, Salamat ma'am. kaayo. I hope nga mauban pa ta next time. Sure, Kung na may ma'am. mga activities pwede na to i-air diri sa atong program. Sige, ma'am, go, ma'am. So kini na lamang kauban nato again si Jerry Maruhom Jr., usa ka second year BS Food Technology student. This is once again hello to Renee Ripaha. This is again LG Iman Aninayon. Daghang salamat ug maayong hapon. Hello to Ma'am Lourdes Dayaw. Thank you so much for watching. Bye-bye.